Gibida sa 15 ka mga coconut farmer organizations ang ilang mga produktong lubi, lakip na mga agri-products atol sa Coco Bazaar nga kabahin sa pagsaulog sa 38th National Coconut Week. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Klase-klaseng produkto sa Lubi sama sa coconut vinegar, coconut organic fertilizer, virgin coconut oil, lakip coco sugar, ang gibida sa 15 ka coconut farmer organizations gikan sa Zamboanga City ug Isabela City, Basilan atol sa Coco Bazaar sa Philippine Coconut Authority, Zamboanga City. Kini atol sa pagsaulog sa 38th National Coconut Week. Apan kamatikdan nga dili lang pulos produkto sa lubi ang gibida atol sa aktibidad. Duna say mga agri-products sama sa dragon fruit, root crops ug ubang mga prutas ug gulay. Duna say hinimong walis tambo nga ginabaligya sa coconut farmer nga si Edgardo Ignacio. Kailangan sir may ibatin kwan sir, yung mga produkto namin kung makadugang sa income sir. Pasabot sa Philippine Coconut Authority, Zamboanga City, mao ang pagsagol sa ubang produkto gawa sa lubi, resulta sa gitawag nga product intercrop. Kanang gipang tanom ilalom sa kalubinan nga mga tanom para makadugang og income sa atong mga coconut farmer. Matod sa PCA Zamboanga City, nga sa pagkakaron, dili kinahanglang magsalig lang ang mga mag-uuma sa produkto sa lubi. Sanglit walay kasiguruhan nga pirmi taas ang presyo sa kopra sa international market. Busag iawag nila ang ubang coconut farmer nga magpahigayon sab og product intercrop. Gikinahanglan nga dili ta magsalig sa ato ang income gikan sa lubi kay sa pagkakaron kung ang international market mo kuan ang demand, munaog ang demand, mo epekto na sa pagkabarato sa ato ang kopra. So gikinahanglan nato ang mga alternatibong mga produkto. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.